Ang pagkausap sa panagway ni Jesus. Mateo Kapitulo 17, 1-13. Paglabay sa unong kaadlaw gid-ala ni Jesus si Pedro ug ang managsuon nga si Santiago ug si Juan sa taas nga bukid ug sila lang ang ato didto. Samtang nagtan-o sila kang Jesus, nausab ang iyang panagway. Ang iyang nawong misidlak sama sa adlaw, ug ang iyang bistimi puti ug silaw kaayo. Sa kalit nakita nila si Moises ug si Elias nga nakigsulti kanya. Anya mingon si Pedro kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kami dinhi. Kon buot mo, maghimo ako dinhi ug tulo ka payag, ang asa alang kan imo, ang asa alang kang Moises, ug ang asa alang kang Elias. Sa wala pa siya makahuman og salty natabonan sila sa masulo nga panganod ug anya nadanggan nila ang tingog gikan didto nga nagaingon, mao kini ang akong hinigugma nga anak. Nalipay gayod ako kanya, paminawa ninyo siya. Sa pagkadungog ni adto sa mga sumusunod, nang luhod sila sa tumang kahadlok. Giduolan sila ni Jesus og gihikap. Mingon siya, Tindog, ayaw kamo kahadlok. Sa paghangad nila wala sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lagsong sila gikan sa bukid, gimendong sila ni Jesus, ayaw isugilan kang bisan kinsa ang mahitungod sa inyong nakita samtang ako nga anak sa tao dili pa mabanho. Nanguta na kanya ang iyang mga sumusunod, nganong nagaingon man ang mga magtutudlo sa kasugo nga kinahanglan moabot una si Elias sa dili pa ang Kristo. Mitubag si Jesus kanila, gusto ka na, kinahanglan nga moabot una si Elias aron and amon niya ang tanan. Apan saltihan ko kamo, si Elias miabot na. Apan wala lang moyla kanya ang mga tao ug gibuhat hinuon nila ang ilang gustong buhaten kanya. Ug mawasab kini ang ilang buhaten kanako nga anak sa tao. Paantusan asab nila ako. Anya nasabtan sa iyang mga sumusunod nga si Juan nga tigbautismo mao ang iyang gihisgoten.